Aprobado na sa Senado ang Senate Bill 2450 con permanent validity of the Certificates of Live Birth, Death and Marriage Act nga gina-issue sa Philippine Statistic Authority kun PSA. Sa boto nga 21-0-0, mayorya sa mga senador ang may pabor sa balaod nun. Ang mga naisgutang dokumento pwedeng magamit bisan unsa nga petsa kini na issue. Pwede sab kining gamiton nga credentials sa pribado o mga government transaction isip pa matuod sa identity ug status sa usa ka Pinoy. Dugang niini, magamit lang ang validity sa Certificate of Marriage kung dili pa judicially decreed annulled kung wala pa naanal ang kasal sa magtiayon. Adunay ipahamtang nga silot sa mga makasupak sa SB 2450. Pwede kining mapriso hangtod 6 ka bulan ug makamulta hangtod 10,000 pesos. Sumala ni Senator Bong Revilla Jr. ang sponsored sa bill isip chairman sa Committee on Civil Service, Government Reorganization and Professional Regulation nga ang pag-apruba sa balaod nun dakong tabang alang sa mga Filipino sa pagkuha sa mga naisgutang dokumento. Co-authored sab sa balaod nun sila Senate President Pro Tempore Ralph Recto, Senator Kiko Pangilinan, Wing Gatchalian, Joel Villanueva, Sani Angara, Grace Poe, Senator Cynthia Villar ug Nancy Binay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.